Charles, kini hatag nako. Tao na kay camping site mo gani. Sa Biscout. Uy. Hey guys! Woo! Guys, welcome to another video. So, karon guys, padoon ta sa Danau bungee jumping. Bungee jumping? Ah, the plunge. Naka ano ka na doon? Naka-try ka na doon? First time guys. Let's go! So before tamad to sa the plunge guys, mapit sa taning Tarsier route. Yung Tarsier guys, nocturnal sila. And if udong mo sa kuan guys sa Danau, ulabay gid mo aning man-made forest. Ano? Woo! Woo! Nice kayong forest guys. Termino. Nice ang forest. Yes. Thank you. Before we move sa Danau guys, makasabay sa mo lunch dire. Ayun na. Aning eco park sa Bilar. No. And guys, nana lang Bilar. Ayun na mga unggoy. Tita, hawakan mo tita. Hawakan mo tita. Katag mane. Okay. Isa. Oh. Kawatan. Oh. Kau pala kayo. Oh. Isa. Para kayong Oh. Say ingon mo, salamat. Uy. Ambak. Oh, ambak. Oh. Ambak. Amo dagan ini kuan man. Dili mamaki kapon. Ay, kapa. Ito si Bakong ka. Agig. Mo. Ilukan man nila. Isa lang. Oh. Ayan baby pa yan. Say ingon mo. Ha? Say ingon mo. Yasawa si Bikay. Galing ah. Kasi maldit ka ni. Oh, ta. Oh. Nice ka. Oh. Aper. Tiyutin no. Buto na. Na? Lala, gaway. Gilog sila. So mo na ang king sa mga unggoy guys. Hatag nako. Tao na kay camping site mo gani. Sa Biscout. Uy. Luka oy. Biscout. Hadlok ka to eh. No bite. Gana na. Mo ni King. Amo ni King?
Oh. Maning king, suko na si king og imong tutukan. Ah, dili tutukan. Oh. Oh. English ah. English. Oh. Come on. Come on, eat. Ikaw mo na i-attack ni mo, Charles? Mo na i-attack ni mo? Batak na. Yawa, guyay, mga oras. Pagkan ka wala. Oras na. Oras na. Bantay jud. Na kayo magada kag bunaw gud. Ah. Ikaw nga namugos. Tarsier. O, tara. Oh. Bro, paggabi. Tulo ha. Usa-usa ra. Butang sa pikas na usa. Usa ra ka ba? Yatag niya. Oh. Ikaw lang, King. Sige. Oh. Ano man? Oh, hindi. Dali ba? Suhi ra gud. Sa man Kuya. Oh, sige. Cute man eh, gamay kaayu. Usa-usa ra kaya dili sayang. Ibugal. Hey, what's your name? Ko na si king. And guys, nakata karon sa Bilar Dam. Dire sa Bilar, Bohol. Kumusta ang biyahe kay Gilbert? Pagod. Fire? May video kami habang natutulog ka. Seryoso. One, two, three. Ah! Ha? Ha? Tabang. Wala makay tubig. Biyot, unay tubig diha na. Mawas sa duha. And guys, na sa Harden de Citas. Plastic nga mga buwak. So mo ni ang mga buwak guys. Kanay. Kanay sa layo. So una guys, dili pa siya ngani guys. Hindi pa ito ganto dati. Charles, saan na Charles? Kuan. Elephant. Hi. Yawa. Kailan na may halin mo? Ha? Kailan na halin mo? Uli, hali. Doon na sa tindahan. Ay, sus. Hoy, ato mo ha ka nung Merkulis ha? Opening? Oo. Sige guys, opening din sa tindahan ni Tinilin. Ay! Asa man? Naka-on ka, buin. Asa man ang tindahan niya? Sa STI, ako bang STI, oh. Lahat bang sa STI, nga sa tindahan nila Tinilin na guys. Dong mo na, kay Nate, 10% discount. Hi, say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Eh, isang gatos ka tao mo, tanaw eh. Tara. Sama na? Bigat 28, pista o Carmen. Plite. So guys, huwag madayon na mong kuhan pagkato sa Danau, sa the plunge. Kay ang oras kay gamay ra ang oras, then gunuwan sad, then delikado sad sa kuhan badalan. So pero na sa balilihan kay nang balay na nebet kay pista karon. So dire sa taman ang vlog, dire taman. So next time sa na balik atong kuhan plunge sa Danau kay sayang na maging anak gid sahay nga di madayon. Mga lakaw nga di madayon tungod sa nay mga butang nga mahitabo ra kalit nga makababag sa inyo untang buhaton. So dire taman ang vlog. Thanks for watching. Like, comment below kung gusto niyo i-suggest nga video nga pwede akong button, and share to spread the good vibes. Thanks for watching. Till next time guys. Peace. Melchor. Masa? Melchor. Oh, Ketchup ka ba? bakit? Kasi ikaw ay hinahanap ng hotdog ko eh. Hey! Animal! And I will take you around the hood on against the lead. 'Cause we can go anytime.